Hey, what's up mga Megs? So for today's video, magluto ta og lamian nga adobong bagtak sa manok. Tiil sa manok. Okay, so mubiyahe ra tag very light para mapalit og tiil sa manok sa Barangay Bato, Toledo City. O diba, pati address kompleto sa Ricardo's. What more atong lutuon later. Wow. Okay, so here, we're here. Aw unsa ba? So naa ta diri sa karnihan. And unsa pay dugayan? Manguli dayon ta, di ta maglangan. Kutoy na among tiyan. Oops, hapit sa taglamas kay di man ta mga ungo. Okay, naabot na ta sa home sweet home and magluto na dayon ta kay unsa nang orasa. So magpanit ta aning mga lamas nga kalaban ng mga kaunguan. 48 years later. O diba, abtag siyam-siyam usa mahuman. So syempre magamit tag chopper kay unsa pa man day gamit ani. Syempre pahimuslan taning mga gi-order sa Shopee. So ang link ani naa sa comment section sa mga gustong mag-order. Nga di na ganahan mo adtog mga Mr. DIY and whatsoever. So gitabangan na day kog very light ni Tito Ining sa mga proseso-proseso. Pero sariling sikap lang sa jud ko kay mao may gusto. Charis. So human nag-chop ang mga angay i-chop, magkuha na tas kawali nga kinakusgan. Ug syempre, atuwa pud sigurong hugasan. Actually, mananig hugas pero hugasan gyapon balik kay what if nakamangan nig mga nananap. So ato usban. So let's start cooking na. Pasensya na sa among simpleng abuhan. Ana ra jud ka simple ang life. So first, mantika. Syempre, lisod pud og suka. Iabo ang mga chinap nga mga kalamasan sa life, mekos-mekos ug very light. Then syempre, ihalad dayon nato diri sa kalaha ang mga bagtak sa manok. Mga hamis ba aning mga tiila? Maikog man po na nga itong pagkamurina. So mekos-mekos tani para manglagom na ni sila. Lagot ko ha, Charis. So by the way, pasensya kaayos mga hindi nakakaintindi ng Bisaya. Palihog na lang kog pangutana sa ChatGPT. Ug makatranslate ba siya aning mga gipangyaw-yaw na kundiha? I-try lang good. Basin di ay, wak man say mawa. Okay, so finally, nanglagom na sila. Murag wala na winner na mo sa paputi ay for tonight. Okay, atong takloban aning not so taklob. Pero fire na, at least nakatakob. So naluto na gid siya finally and aray na putas atay. Nalimot na yung mention nga nag-apil sa big atay. So ato lang imekos, di ramang ka ni sila mag-away. So, butangan ni natog chicken cubes kay wala lang, sabay ras nakasanayan, lisod pug magpalahi tano. So, magic sarap na food, and then kamay, because why not? And again, mekos-mekos, asin pa day uy, kalimtan naman si Marat. Okay, so maghukad na tadaan kay hebe gusla na ang inyong friend. Sabwa na to, and syempre, unahon na tog ukay ang atay. Kay one of my favorite biya. Nya syempre ang bagtak sa lamok. Tiil sa manok. So ready to hab-hab na. Mga onata mga friendship kong gwapo-gwapa. So well, nagtanaw mo diha nako nga nagmukbang. Mamarag lang pug ko ninyo gamay bi. Like, share, and comment sad mo ba? Nya syempre follow pud para mas ma-inspire ta. Char. Okay, so this time while nag-noaks pa ko, mag-shoutout na lang pug kog hapit no. Okay, so hello and shoutout to Shanine Barriet Pailago, Casey Jane B. Mileton, JC May Cuevas, James Christoph Coyacot, watching from Bohol, Mariel Rejano, Gilbert Herasmeo, from Malaysia, Jessica Alfanta, Tuluka Amiga, Dang Lanzo Natividad. And also kaning mga nag-request din ako mukbang nga si Yesha. Ingon siya, Mi Sir Mukbang Niche, pagmukbang na niche. Almi Jen Ismaila, pagmukbang na pud niche. Niche, gimingaw na ko sa imong mukbang niche, pagmukbang na pud uy. Ay okay, so tulid lang akong tinai. So that's it for today's video. Until next vlog mga mega, bless everyone and I thank you.